So try to imagine, ikaw nga karon tag-iya sa balay, nag-andam na kag lami kay nga pagkaon, left and right ang mga litson nimo, mga first class nga mga menu. Unya karon excited ba kay karabit ang birthday nimo nya ang gihuna-huna nimo nga bisita nga special nga bisita nga first table nga mga mao'y unang gipang imbitar karon makaigsunan pagsugo na sa mga sugoon na katong gipang dapit ipaanhin na kay sayunan kaandam na gud igo na lang kamulingkod oy. So karon makaigsunan tulo ka mga nahimong mga excuses ani mga tawhana nga gipang imbita. Try to imagine wa gyud usa nga misipot. Ikaw ba di ba gud na maglain nimong buot nga naghago kag luto. Paminaw nimo malipay gyud sila ani kay lami kayo ang akong gipang andam nga pagkaon.